na napatay quarantine recipe. So, maokin ni ingredients. Century tuna, ladies choice. Man, ano baliktad? Sorry, baliktad. Huwag mga lamas. So, atong i-prepare ang atong mga lamas. Sibuyas dahon, ahos, bombay, luya, o kulikot kung gusto niya butangan. So, ang atong mayonnaise, dapat katong original or plain. So, kaso wala ko napalit na plain. So, sandwich bread na lang akong gigamit. Pero, ito na flavor gihapon. So, swak lang gihapon kaayo sa atong recipe. So, next is akong gi-grate ang bombay. So, ikaw pwede mo mo i-slice. So, ako gi-grate lang ako. So, tira ba kayo sa'yo mag-grate tayo? Next is akong i-slice ang ahos. Next, kay atong i-prepare ang luya. Painitan o ako lang yapon ni siyang i-grate. Kaya gusto lang yapon ako siya i-grate. Kaya para bite size siya or para kung na may mga kauban sa balay nga dili ganahan lamas, makakaon yapon sila. Ani atong recipe. Diba? Muna na siya ang atong ingredients. Next is ang atong century tuna. So ang atong century tuna, dili na siya sponsored ha? Century tuna, baka naman. So, first is need na to i-drain ang atong century tuna. So, pwede mo gamit og cheesecloth. Kaso, ako wala ko cheesecloth. So, nag-improvise na lang ko. Basta importante, ma-drain na to siya. Dapat i-drain dyan na to siya taman. Kay, unya, pag dili na mo siya i-drain taman o di na mo siya i-drain daan, magtalsik-talsik di siya pag-prito. So, para maiwasan to, maiwasan. Kailangan i-dry dyan na to siya taman. Itong i-drain tanan mantika niya. Okay? So, muna na ready na tong kahoy. Patangan ako og gamay lang dyan kay nga mantika. As in, super duper gamay. Tapos ikalat lang ako. Kahit para dili lang mo pilit atong tuna. No? Gidrain ka na to. Tapos patangan akong isa ka asang mantika lain sad, no? So, muna na siya. Ibutangan na to itong tuna. And pag nag-brown na atong tuna, ibutang na itong lamas, ang ahos, pumbayo, sibuyas dahon. Muna na siya. Atong i-mix-mix o ibutang ang luya. Pag humana na, i-mix all na nato siya. And everything nice. Miss everything. Charot. So, muna siya, mix-mix. So, di ba wala nagtasik ang tuna? And next is ang sibuyas dahon na green. Next is atong mayonnaise. So, i-mix-mix ang gapon nato na siya. And tadang! Result! Inday! Lamig kay siya tanawang day. Sa mga spicy lovers dyan, perfect na perfect. Sa pang merienda, pang sudan, pang sa tawag na pulutan, pwede ni siya. As in, pwede. Dali na kayo i-serve. Dali na kayo i-prepare. So, taste test na ta. So, butangan sa nakog lemon-sito, lemon, and sabi na ang tawag ni Dara para lami. Then, mix. And, ato nang kilawan ang atong effort. Sarap maka-effort. Manani siya! Oops! Uy, kalami. Try mo na